Mayong adlaw, nagpositibo sa African Swine Fever kon ASF ang tulo ka mga barangay sa Davao Occidental. Base sa advisory sa provincial government sa Davao Occidental, positibo sa ASF ang barangay San Agustin ug Basiawan sa Santa Maria. Samtang nakipsabang barangay Bito sa Malita. Kinihuman sa gipagula nga resulta sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Busa magpatuman og depopulation sa mga baboy ang probinsya nga positibo sa ASF subay sa direktiba sa Department of Agriculture. Gilantaw sab nga magpatuman og strikto nga biosecurity measures sa pagtransport sa mga ginabaligyang baboy. Gialerto sab ang pagpatuman sa Bantay ASF program aron dili na mukuyana pa sa laing lugar ang maong sakit. 7 ka mga barangay sa Davao Region ang giilang gawas na sa impluwensya sa illegal nga droga. Gilangkuban kini sa Barangay Mabila sa Sarangani, Davao Occidental, Barangay Magtuod ug Barangay Marapangi sa Davao City, Barangay Sinawilan sa Digos City, ug ang mga barangay sa Buena Vista, Barangay Babuhay ug Barangay Tubod sa Bansalan, Davao del Sur. Hingpit na silang gideklara isip drug-cleared barangay epektibo niadtong Agosto 5 ning tuiga. Atol sa seremonya nga gihimo sa Davao City sa pagpanguna sa PIDEA Regional Office 11 kauban ang Department of the Interior and Local Government, Department of Health, Police Regional Office 11 ug mga representante sa mga local government unit. Gawas niini 13 sab ka mga barangay sa Davao Region ang adunay drug-free status. Samtang malampuson sab nga namintinar sa 218 ka mga barangay sa riyon ang ilang drug-cleared status. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.